Isa sa kriteria sa pagpadako sa saging kinig yung bukiti muna nga karon ato aning pabukitihan daan ato ang area. Labi na og musaka na ang presyo sa saging. Kaya di kita makapadaggo og bunga sa saging kung walay bukiti ang ato ang area. Sa ini may mga pundo nga tubig, so ang solusyon gid ini bukiti gid sa ato ang sagingan. Kinahanglan lang gid pud ta og budget kay kung tay budget ini wala gid di pud ta ka pabukiti. Muna nga timing kita sa presyo nga maayo kay haron makapatiman ta og maayo sa ato ang saging. Hindi magud ta makapadaggo sa bunga gud og kining dili nato mapabukitihan ang ato ang area. Importante yung kayo ning kanal nato bining bukiti nga makuha ani mga tubig diri nga na stagnant nga ginagmay nga nagtapok-tapok kay kini magong ato ang bukiti sa maguding nga magkasulod ang hangin oxygen didto sa gamot sa ato ang saging mo na importante gyud kay ni siya. Kung natay budget magpabukiti kita para madrin ang ato mga tubig ug makasulod ang oxygen sa saging di pinagi silang gamot.